Hitsas na alang sa Kapuso Countdown 2025 sa Mall of Asia sa Pasay City. Nagpahigay na ang security simulation kauban ang SWAT, Bureau of Fire Protection ug mga personal sa lokal nga kagamhanan alang sa Kapuso Countdown 2025 sa Mall of Asia sa Pasay City ugma. Kini alang sa pagresponde sa mga otoridad sa posibleng krimen o insidente sa event. Samtang ready na sab ang Kapuso Stars nga nag-rehearse na alang sa ilang all-out performances. Ana sa countdown ugma sila si MMFF Best Supporting Actor Ruru Madrid, Bianca Umali, Julian San Jose, Braver Cruz, Ay de las Alas, Christian Bautista ug uban pa. Sa mga maki-countdown to 2025, abli ang gate 6 p.m. ugma. 8:30 p.m. magsugod ang on-ground show ug libre ang entrance. Sa mga timbahay sa New Year, matanawan ang Kapuso Countdown to 2025 sugod 10:30 p.m. sa GMA ug GMA Pinoy TV ug via live streaming sa GMA Network, YouTube channel ug ubang online platforms sa Kapuso Network.